Nabuhing walay katapusan ug maoy magdala nato sa tinuod nga katagbawan. Munang karon igsoon higala ato na sa disgutan ang basahon sa basahon sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 18 ngadto sa 19. Na kini makita ni siya sa Gospel Outlines chapter 9 section 1. Ang title is The Lord's Gracious Words. So dinhi igsoon ni gala ato lang sang basahon ang content aning nga buko. So dinhi ato lang ibutang ato lang basahon sa Cebuano. Amen. So dinhi sa bersikulo 18 sa Lucas kapitulo 4 niingon ang atong Ginoo, naa ko ang Espiritu sa Ginoo kay gidihugan ko niya aron magwali sa ebanghelyo sa mga kabus. Gipadala ko niya aron magmantala sa kagawasan sa mga binihag o sa pagkaayo sa igtanaw sa mga buta aron magpahigawas sa mga dinaog-daog. Dayon sa 19 ug magmantala sa hinangpunong tuig sa Ginoo kun sa tuig sa ating higyaw. So dinhi mga igsoon dunay mga importanteng mga butang nga gisgutan dinhi. Una, talks about good tidings to the poor ngadto sa mga kapus. Ikaduha, to release the captives, ipahigawas ang mga binihag. Ikatulo, recovery, the sight to the blind, pagpahiuli sa itanaw sa mga buta.